Woo! Ito bro. Yes! Alright! Alright! Cheers! Halo-halo special. Alright. Woohoo! Ibu ha? Ito lang. Ito lang pan. Jadi ko na kuha oh. Kasi ito dito mas taas. Yun, yung pinakalupan din oh. Oke, kita bro. Halo bro. Halo-halo special. Cuy, magbutang tadi. Kau Indonesia tinggal membeli giat tadi bersama yang mau lagi. Libre ang ice. Correct. Libre ang ice. Wala nga. Sagulang dalawa ni mo. Walang sagulo. Tama. Walang gatas kamay. Oh, ang gatas. Ako butay lang na duka ko. Sugar. Ipa. Okay lang na. Alright. Okay lah. Bili. Aha. Woohoo. Sagol bro. Piso kayo mo. Ano ba? No, parang grabe ba? Duda ko magdugang padigbat ko ang anak ni. Halo-halo special kugikat mga kilat. Kari malo. Joy. Bakwa. Tago dito. Bulang na imo ang kanjay. Bulang ay na imo ang bulang ay. Ako na sobra wag sagol. Bulag ay. Thank you.